Na silang panimalay, nagtanaw, diya silang Facebook account. May suon, karong Domingo mo ang ikaduhang Domingo sa pagkabanlaw sa atong Ginoong Hesukristo. Karong usab, isaulog nato ang Divine Mercy Sunday, ang Diyos nung kaluoy sa atong Ginoong Hesukristo. It's very timely kaayo makaisunan nga atong gisaulog kini pahinungod sa atong Ginoong Hesukristo. Tungod we need His help, we need His mercy, His kaluoy, and we are begging to stop this coronavirus, this COVID-19 pandemic. Tinuod maluluyon ng Diyos, kabalo siya sa atong kasinatian karon, but is also asking for our cooperation. Mo-cooperate kita, obedience to our national, local, or city ordinances. Naunta, mahuman nining suliran na itong nasinati karon. Kung nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Kung saan na itong pagwala, kung how can we eradicate, how can we stop this pandemic if we are not cooperating to our government. Ang Ginoo naguna-una sa atong kaayuhan, mausab ang atong gobyerno. Apan kung kita wala maguna-una para sa tanan, nan sao nato pagtabang, so pagtabang sa Ginoo diya sa tuwa. Nasa Dios ang awa, nasa tao ang gawa. Dili ni mahuman ang tanan kung pag-ampo lang atong saligan. Kanang magsalig lang kita sa divine intervention sa Ginoo, ampo lang ta perminti without doing our part, without following the rules and regulations dinhi sa atong nasod, and without following the protocols sa atong city. Dapat balance ang tanan. Dapat, if we are believers, we must be observers the law sa balaod. Kumampuon kita na matinumanon usab kita. Ang tinuod na tinun-an tumutuo ni Kristo, balance ang pagtuo o pagsunod usab sa gobyerno. Diya sa itong ebanghelyo, mga igsoon, atong nadungog, klaro kayo nga ang unang gipangita ni Kristo dadto siya mga tinun-an kaya ang ilang pagtuo, the faith of the apostles, to believe that He is truly alive, He is truly risen. The good news of our salvation is resurrection, iyang pagkabanhaw. Kunya, gitagan silang misyon diya sa pagpasaylo sa masala sa tao. Jesus ningon kanila, dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang masala sa tao, di pasaylo kini. Kung ang ilang sala, dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. Diya sa sakramento sa kumpisal, confession, nakita nato ang apan namumpisal kita mismo sa Ginoo. Kaya ang gahom sa kumpisal, kuha sa Ginoo. Ang pare instrumento lamang niya. Busa, kinitak na may sunod ni Kristo, bisan sa kung pagkamakasasala, aduna yapoy kasing-kasing ang Ginoo diya ka nato. His mercy overflows for those who are open and willing na magbagko, willing na musunod kaniya, willing to be holy. Sa katapusan, may suon, hinaot, magbuhat yapon kitag maayo para sa kong Ginoo.
Amen.